Ah, magsugod na me. Ah, balik to, balik. Ha? Balik to kay wala na record. Sige, sige. Kantahe. Para ni sa Mura-mura mga ra mo gud itong kanta nga. Si Tatay, istorya para ni. Ah, okay. Ang kumpasan, ha? Ah, Ang tawag. di ka makita. Ana. Ha? Sige, sige. Sige. Balik na Nakaw kalaw na ni ba tay. ko? Ah, sige, kwa. Ay, Ana, gali, ana, ra. gali. Sige, ah. Ha? Kana. Ang tawag sa atong Ginoo. Wow. Tubagon Nindot kay si Lord. sa pagtuo, maninguha kita nga malaumon ang Ginoo makagagahom. Ang tawag larawan sa gugma, Nindot, ah. maoy hagit sa tagsa-tagsa. Gitawag ka sa pag-alagad Tawag yun. sa tiunay mong pag-alagad. Amen. Pagkadaghan sa anihunon, pagkanihit sa mga nganikaron. Oh, tanawa. Patagan unta kita sa Ginoo ug daghang mamumuo. Patagan unta kita sa Ginoo ug daghang mamumuo. Wow, salamat sa Ginoo. Yay. So, Next song, next. Wa man maayon pagka atong pag sunod ni atong i-pray sa Ginoo nga tagaan patagdaghang mamumuo. Mao to ang kanta ni Kuya. No. Kaning So, Come Holy salamat sa Spirit. Ginoo. Ato pa ka na isunod nga wa man maarin ni kayo. Arin man ta kanipod. Murag mura ni kanang gitawag og nakalain-lain, wa man ato pagka-arrange. Kani kay Dios no magtutudlo po ni. Kanindot. Mao kay kantahan. Kanang naana sa kaning kantahan na kanang maga murag meeting bitaw. Diyos no magtutudlo. Amen. Ani kami karon. Amen. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhi niining tigom, imo kaming gitawag. Amen. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Repeat. Diyos nung magtutudlo, ani kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhi niining tigom, imo kami gitawag aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Amen. Aron lamang mabuhi Di sa imong mga hatag. Amen. Mura kay wa maayo. Salamat sa Ginoo. Aya. Okay ra, nakuha na yung imong kanta. Nagkaroon kami kay kraan mo pa ni. Ah, gyapon ni giwan sila gyapon ang gipabati ina ini. Ah. Indot gyapon na tayo. No? Daghan ang pagkakanta na. Ha? Daghan pagkakanta. Daghan pa ko wani. Atong katahon pa ni. Sige. Kaluy kami, Ginoo. Nakasala kami kanimo. Ipakita ang Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami, Ginoo. Yay! Di ko makita diha nga gaan ko kay inaga kudigo ni siya kay di ka may memorize. Mao lagi. Ah. Pero okay kayo. Ah, tanaw karon pa ko mo hangad. Kita mo Kini. ka diri, ah. Kini dili ni sa Katoliko. Ah. Amo ning kantahon dito sa ka Katigbian. Man. Kaning Susiha Ginoo. Kana. Ah, kana. Sa born again na ning kantaha, Yes. hasta ini dada ako. Sige, butang eh. Eh, G, G minor ah. Taas Ah, taas major. pa. Six. Taas taas na. Six. Susiha Ginoo ang kinabuhi nga nakinahanglan sa tandog mo, Pagkaaw pukawa ang akong naikatulog nga paghigugma diha kanimo. Ginoo. Ah. Among i-record ni si tatay. Alam mo. Kopi ako gakson mo. Dali. Ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy, Ginoo. Apit na. Ah, alauna naman siguro. Ang Sa tagbawa Mga alauna. 40. Punon mo Una na may pastor kay. ani ako, Sa mga basig magkatabang-tabang. Ginoo. Ah, kira daghan. Naman na naman ay may nag-meeting. Ah. Ang kuan lang nga na. Unsa pa? Amen. Ug ugma mo alas 2 na pud ugma.